Okay, so hinatunta no nga atong kita ang mga paningkamot sa atong kadagkuan sa probinsya. Kay sa ato laging panahon karon ambot atong namantikdan nga usay musapaw ang mga pamulitika bitaw nga mga nga tagaan tag mga impormasyon nga binuhat-buhat, tinumutumo, makahatag ginon kanato og kalabang mga kabalaka mudugang sa atong mga gipasaan karon. So kanang buhat, okay, ano kita ninyo, kanang gipang buhat karon nga atong natagamtam ang ilang pag-alagad kanato mo'y atong tuuhan, no? Ayaw na mga istorya, mga balita sa radyo nga atong namatikdan ang tumong ani paingon ng sa politika. O na daghan diha mga higala, no? Nga mantalaan halos wa nalay maayo nga makita nga gihimo sa gobernador. Kada lihok ni gobernador na ipagsaway. So ba na gingon kung buluanon ka pastilan ambot sa may katabang yan nga sige ka kag di ba? Ang imong gihimo sige lag panaway. Imbis unta makatabang ka, makatampo ba ka, mo hatag og kadasig sa tong katawan. Pa, ispo ko man mantalaan radyo. Moy ang gihimo. Pero atong namatikdan para sa kalaing tumong, para sa eleksyon. Unya karon atong patay karon 326 sa COVID. Ispo ko muna nga eleksyon mo huna-hunaon. May lang makaabot ka sa eleksyon. Ito mo diya ba mga politiko? Di ba? Aminaw. Imong giatiman puro pamulitika, puro sa diha. Nanay COVID. Nya oroy og si COVID, mubutar nimo karon dayon, ha? Di ka mo abot sa Mayo. Sunod tuig. So unahon sa nato ang COVID o sa eleksyon. Saro, ha? O sige. Nya diata, aritas ato sa ning klarohon ning mayong balita, ha? Nya tangi day mga higala sa atong last portion sa atong programa. Kaya ba nga itong public service 11 years na sa atong radio program ato nang gihimo mga konsulta problema legal personal nga problema o ipadangat kang Fred Amora, no? Di man ta hambugiro pero kalau sa Dios natultulan ta paghatag sa mga sulbad sa inyong gikonsulta.